Ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Loloy, 35 anyos, minyo. Itago na lasab ang akong kompletong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gitukuran sa bahay sa akong mga ginikanan. Dili man guni among yutaa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kalit man kong gimingaw dyan, nilang mama ug papa. Aduaw dito. Murag taod-taod naman sab siguro ka nga wa makaduaw nila. Mao lagi. Unsa ako magud nga busy mas trabaho? Ay pag-ingon ana uy. Pagaduawon gyud na nimo imong parents uy. Ayaw gyud irason nga busy kas trabaho. Kay gustuhon gyud nimo, naman gyud paagi pa. Pero og dili gyud gani kaganahan, daghan kay katarungan. Jen, sa pagkabata pa biya nimo, wa gyud mo ingon ang imong mga ginikanan nga di ka nila mabantayan kay busy sila. Gusto na ko no be. Pagkonsensyahon masahin ang tanim og maayo eh. Mao man gani duawa dito. Kana kay nahinumdum kanila. Naghuna-huna sab siguro to sila nimo ron. Lagi karong weekend duaw na ko sila sa amo. Oy, ni amaning gwapo kong anak. Para ganahan ko ani mo sigig pauli mada. Ako na'y gwapo ron imong anak. Kaniadto si Manoy man. Ay, kamong tanan. Oy, gwapo mo, oy. Mga anak gud ta mo. Ay, iyon na nga nang nasuroy man ni ha. Nga naman. Dili ka ganahan ma. Ay, ganahan kaayo, oy. Pero di man gud ka mo uli din sa ato kung way okasyon. Nya baya, wa ba roy okasyon, dili pista, ug wa say nag-birthday. Ang ni amang ka. Mi alang. Gimingaw ko ninyong papa. Ay, ay, ganahan sa taan ng mamati, da. Aw, maayo noon nga niya ka. Kay ni amiga may nga problemang papa ni mo dong. Huh? Unsa man na? Ay, tempa ha, tawag kong tanan ako sa papa ni mo ha. Aron makatabang siya pasabot ni mo. Danilo! Unsa? Mao na, Loy. Papahuao na unta ta dinhi sa yuta. Pero nihangyo ko sa tag-iya sa yuta nga pwede ba anhila una tapuyo sa yuta? Iya mahinoong pabayran ning atong gibayan. Ha? Uy. Kadugay na nato dinhi magpuyo pa. Sa una pang tag-iya ini, di ba? Oo. Og nakasabot usab ko. Kay lahi na lagi ang tag-iya. Dili na mao siya ang nipasalig nako kaniadto nga pwede ra ko mopuyo dinhi kutob sa kong gusto. Usa wa naman tong unang tag-iyaan eh. Maong papawao na ta. Pero sayang nga sa atong bahay nga atong biyaan dinhi pa eh. Ay, mao lagi. Maong okay lang unta ko nga pabayran niya ning atong kitukuran, atong gibayan. Pero basin og pila ang matag square meters ang iyang ibaligyan eh. Basin kita ka-afford ba? Sige lang pa. Makigsabot ko sa uban ako mga igsoon ini. Kay basin pala ay makatampo sila. Aron nga tabangan na nato ni sa pagbayad kay atong gibayan. Ay, salamat kaayo, Loy. Kay asa man unya taon mis paapa ninyo kung papahuwaon na ta dinhi. Asa naman unya mi muuli. Ah, kining pa, ma. Pangutan na niya kuno ang tag-iya sa yuta kung pila ang ilang baligya o presyo nining atong gibayan pa. Kay ato na lang ning bayaran. Recorded by X Thunder Gaming. Dinhi nami magdako nining yutaa. Kay amigo kay ni Papa kaniadto ang unang tag-iyan ining yutaa. Maong dinhi mi makapuyo. Pero nabaligya na magud ning yutaa lain. Maong gusto na nila nga papahuwaon mi. Ang laing opsyon aron nga dili mi mapapahawa kay bayra namo ang gitukuran namo sa among bahay. Og unya okay ra man ang uban ako mga igsuon. Nga magtampo-tampo mi aron nga mabayaran namo ang yuta nga gitukuran sa bahay sa among parents. Unya, pila man ko ni balikya? Oh, ipabayad sa tag-iya ba? Amo nay among gipasubay ni Papa. Kay amo laging ipahangyo didto sa maka-afford unta. Pabor niyo. Uy, kay do kay nagud mong nagpuyo diha. Kay tiaw mo nang gagmay pa di ay mo ana. Diha gi kumatao. Tiaw mo na. Maayo unta kun hatagan mi og pabor sa bag-ong tag-iya ron sa yuta. Jen, trabaho na ko. Sige, ayo-ayo. Ang baon nimo. Diyan na. Cellphone nimo. Si Papa. Hello, pa. Hello, Loy. Nagsulti ni bis tag-iya sa yuta. Nya pa? Murag dagko man tag magasto gawa sa per square meter niyang presyo sa yuta no? Ha? Nga naman pa? Kay gawas nga kita magbayad sa pagpasukol sa atong gibayan, kita pa man kuno ang mobayad sa pagpasurvey sa mother title. Ha? Unsay tay paragulo ko kasabot unsay pasabot ana pa? Ambot ko na to niya eh. Kaya ganun kita pa may pambayron sa pagpasurvey sa tibok niya yuta. Ang kiniraon ta gusto na itong palito ng atong bayran. Ay, mao gani unta. Mao ginuta na. Isulti nung. Mao kuno na ibalaon kung mopalito kwan ang tipak sa yuta gikan sa mother title. Mao ba? Kadako ba yan nato mabayaran anak pa no? Mao lagi dong. O di kita ka-afford. Ayaw lang tingali luyoy. Ha? Di na nato palito ng atong gibayan? Kay basin dako ta gasto ba? Ay, magsulti lang yata pag-usap pa. Kay paduong pa ko duty. Ako lang sa niya inon si Manoy Bahin ini. Na sige, sige Loy. Sige pa, bye. Unsay problema? Dako gyud. Basin dili na mo ma-afford og palit ang luna nga gibayan nilang mama ug papa. Unsa? Kini laging dili ta ito og balaod. Nga mi dangop na ko nining inyong programa. Nga kun mopalit itag tipak sa usa ka yuta, mubayad pa di ita sa pagpasurvey sa mother title. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Dugay na nga nagpuyo ang ako mga ginikanan ining yutaa. Dinhi gani ko mataw. Apan karon nga lain na ang tag-iya sa yuta, pwede ba di ay mi nga yano-yanuhon lang sa pagpapahawa? Ikaduhang pangutana, kung dili ko nimi mopahawa sa yuta, ila na lang kunong pabayran ang luna nga among gibayan. Ang market value ba gyud ang among bayran o may gamay nga konsiderasyon pagkangan nga dugay naming namuyo dinhi? Ikatulong pangutana, ang giingon sa bagong tag-iya karon sa yuta, nga kung palito namo ang among gitukuran sa bahay, magpabayad pa kuno mi sa pagpasurvey sa mother title. Tinuod ba? Di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibayan ang among bayaran? Ikaupat og katapusan, unsa may angay namong buhaton ini, aron nga among mapalit kining yuta nga gitukuran namong bahay, nga dili sa punta mi maalkansi. Kinsa man ang among duolon aron nga makatabang namo dining problemaha. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tuloy. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, it's my voice, ang inyong mapaminaw karong adlaw. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, Dr. Rene Obra to the rescue gyud ha. But today, kay punto legal man ta, ug mga pangutana kabahin sa inyong mga relasyon, kapikas, mga properties, mga dokumentong legal, emotional nga mga pangutana, ay Attorney Elaine ang mutubag ana ha. Mao na, maski pagpangunsa na nga pangutana, medical or legal, ipadagin ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mahimo sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta di ay sa mga suking tigpaminaw nako din ha sa CRU Chemicals ug sa ako ang barkada nga si Stephanie Ubas Duterte, naut unta nga kamo, no, okay ra mo din ha, no? I know diha dapita usay medyo taas-taas pud tong baha des Mandaue, but hinaot unta nga nakapadayon ug mudasig lang gyud gihapon ta, no? May tagwa na ning mga uwan-uwan, guys. Ta kanang di tuloy-tuloy na lang gyud tas jackpot round to Christmas ba nga malinawon, wa nay mga laing problema unta, no? So, I hope okay lang gyud tang tanan, ha? Pasalamatan lang sa gyud, guys, no? Is ang kaning mga mag-like nato sa Facebook ug mga maminaw nato pinaagi sa ato ang YouTube channel. Ako mapasalamaton kay ko ninyong tanan. Og thank you sa mga nag-like ug nag-follow kang Elaine Tantengco Bathan nako sa ako ang Facebook account. Tawag na to sa pangalan nga si Loloy. Ang atuang letter sender, wa man mohatag og address si Loloy, pero 35 years old man ni si Loloy. Unya, yuta gihapon nga gitukuran sa ilahang balay sa iyang ginikanan, no? Admittedly, ningon sad gyud sila nga dili gyud ilaha ang yuta, pero dugay na sad gyud silang nagpuyo sa katong sa una pa nga tag-iya, gisugtan gyud sila puyo, no? Unya naabot lang gyud sa panahon nga murag pabayro na sila sa ilahang pagpuyo anang ilahang yuta diha. So mo ni iyahang pangutana. Dugay nang nagpuyo ang iya kunong mga ginikanan anang yutaa diha na gani kuno siya na tao. Pero karon nga lain na ang tag-iya sa yuta, pwede ba kuno dai silang yanu-yanuhon sa pagpapahawa? Kung mayong kag yanu-yanuhon, dili pud pwede. Pero ug moingon ka nga pwede ba mong papahawaon? Balikon lang gyud nako, no, kay sa sugod pa lang sa ato ang drama kaganina ug sa suwat nimo ni angkon mangyud ka sa imuhang gisulti, ikaw gikan gyud ni mismo imong giingon nga di gyud kamo ang tag-iya sa yuta. So ihatag gyud na nato sad sa tag-iya sa yuta ang katungod pag-decide kung mopapuyo pa ba siya ninyo or dili. Unsaon niya ang yuta, gamiton ba niya, ibaligya ba niya, tukuran ba niya og whatever in sa iyahang gusto, kay mao man ay katungod sa usa ka tag-iya sa yuta, no? So mao na ato ang gustong ipasabot sa inyo ha karon. Pero may kagyano-yano nga bungkagon baron ang imuhang balay, dili sad, ngano man kay gitolerate man mo sa unang tag-iya, unya pagpalit pud niya anang yuta niya, aware man pud siya nga naa mo din ha, nagtukod mo, dugay na mo, di mo niya basta-basta mapapahawa in a sense nga he has to go through the process of evicting you and asking you to leave the property. Nung kapong mingon kag mo atake siya nga ugma dayon hawa na mo, dili pud na ingon ana, kay to some extent tungod kay natugutan man mo, no, di man mo builder in bad faith gani, no, dili pud mo niya basta-basta lang ingnog pahawa. Hatagan gud pud mo higayong makabalhin, magpahimutang and the like, ha. Dili yano-yano kana. Sakto ka, dili yano-yano. Pero pwede bang mapapahawa? Mingon sa jud ko, and all honesty, loloy, nga pwede gyud. Ikaduhang pangutana, kung dili kuno mi mo pahawa sa yuta, ila na lang kunong pabayran ang luna nga among gibalayan? Ang market value ba gyud ang among bayran or may gamayng konsiderasyon sa pagkangan nga dugay nami nagpuyo dinha? Kana siya ang kantidad, depende gyud ni sabot. Pwedeng market value, pwedeng hangyo, pwedeng friendly, pwedeng kanang kasabutan, magdepende ra gyud. Kung moingon ang tag-iyag okay ra siyag below market value ug may mo nga hangyo mi nya mosugot pud siya, wa gyuy magbuot ninyong duha. Ang importante nagkasinabot mo. So kung ako, maayo na kaayo nang moingon siyang pabayran ninyo para makip ninyo ang luna kay sayang, plus kay pabayran man inyo na, secured na ka nga maski pag ibaligya na niyang ubang parte ug naa na po'y laing makapanag-iya ng ubang parte sa yuta, secured mo nga di na mo basta-basta mapapahawa, basta kumplito lang gid ang mga papilis, ha. Kay sige ba tag-remind ninyo ha guys nga mga tigpaminaw na to. Yuta gani, kumpleto gyud unta ang mga papilis, dokumento, isuwat, notaryuhan, pirmahan. Okay? Ikatulong pangutana, ang giingon sa bagong tag-iya karon sa yuta nga kung paliton na mo ang among gibalayan, magbayad pa kuno mi sa pagpa-survey sa mother title, tinuod ba? Di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibalayan, ang among gibayran, hangyuan na lang na? Sakto ka, hangyuan na lang na, kay siguro ang iyang gusto nga maklaro gyud pud ang metes and bounds sa tibuok yuta ug pila lang ang luna, pero hangyua pud siya nga ang inyo lang untang bayran, mo share mo, mubahin mo sa pagpa-survey, pero ang inyong bayran, ang kato na lang inyuhang bahin. Pero ako apod, kung magkasinabot mo, kung ma-lower lang pud niya ang market price, no, ang pagpalit, palitan minsan palitan nimo kanang 50 mil, unya mo hangyo barong kag 30 mil na lang, aw pwede siguro ang atong ma-save din ha gamay, ibayad na lang nato sa pagpa-survey, pero kay may na lang po na nga naa na gyud mo'y luna siguro ba. So i-weigh lang kuno, no, ang options, unya suryahi, unya hangyua, kay kibaw ka ganahan kay ko ani nga sitwasyon kay open sila, no, nga makig-negotiate ug makig-ariglo ninyo. So mas maayo na kaysa sa magubot-gubot pag adtog korte, unya mura gihapoy madangatan maghusay kay gikapoy na sikig adtog korte, maghusay ra niya dito nga wa naman nato buhata sa una pa nga pwede man di ay, di ba? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angayan namong buhaton ani aron nga ang among mapalit ning yutaa nga gibalayan sa akong parents nga di sab unta mi maalkansi? Kinsa man among duulon aron makatabang naman ning problema ha? Actually, naa na gyud mo sa point nga willing ang bag-ong tag-iya sa yuta makig-ariglo ninyo, no? So i-give and take na kay maayo na kay ni nga opportunity nga one, di mo mapapahawa, ikaduha, naa na mo'y inyong luna, permanent and sure, and ikatulo, di na mo basta-basta pud mahilabtan. You will have an happy ending and a peace of mind. So huna-huna ako, no, og ingon ana bagyod kadako ang kantidad kung pananglitan kamoy mobayad sa pagpa-survey sa tibuok yuta ug ang inyuhang portion compared sa kung papahawaon mo, di mo magkasinabot, file tag kaso and everything. Kay kung kaya lang yun nga manegotiate pod nato sila, masturya yun nato sila, ako pa ninyo, pangitaan yun ninyo paagi nga mapiyungan na aron mahusay mo, mahilon na pagyud mo. Pwede gyud mo moduol og abogado para mag-guided pod mo. And I think kung kinsa man gani na inyong lawyer will advise you the same sa akong isulti. Kay win-win gyud ni para nako. Hopefully, masettle gyud mo dihang dapita, no? Kay pwede man ta mo hangyo aside sa presyo, hangyo ta data-data. Fulfill lang pod sa data, no? Tuman na lang gyud pod. Kana mga ingon ana ba? Kay man kani open man sila. Di man pareha ng uban nga papalayason gyud gyud mo, di gyud makig-negotiate ana kani kay willing man silang magpabayad. May na kayo, ha? I-take advantage na. Mga sukin paminaw, yaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.